ginagpagdali. Nong, tayo, kumutar tayo. Dali ako ang kahoy, kay sakit na ka kumukubuko. Hindi pa na sakit, anak. Ana. Yes! Ako lang niya pa, yes. O sa gulan pagdaghan kay monggos. Tapos si polio. Ringol kay yes, yes. Diara ang vitamins. Lunod na titing. Kuat ka pa? Huwag na sila. Udah na dia, sige bangun. Grabe mga bata, rabi dugaya, mura na kahoy. Wala pre. Wa mo kita nagtelepono ka mo? Ikaw ba naglata ginagpagdali? Nong, sige tayo, kumutar tayo. Dali ako ang kahoy, kay sakit na ka kumukubuko. Hindi pa na sakit, anak. Ay, bakit yan? Bakit ang basagan? Ha? Oo. Gana? Ako kay... Ano nga, malik eh. Tarong. Lutuan ta mo kung mga tel sa baboy. Grabe na mo man matyan sa mga iring ka. Kini lagi mga donut. Ano asa ba? Tama, mamatay ko eh. Mga gaon, dala to. Lagot ko niyo mo sa butang ko doy. Duga kay kutan ko silan. Ino, mga gaon dato putahe di kay. Aju. Balik. Mga gaon, Dala to putahe. Ikaw nagsalti siya, nagtudlo siya. Ikaw Dito ba? Puyo. Nagkambog puyo. Kaya balik. Mga gaon, dala to putahe. Huwag dila to pinakalamihan na vitamin. Diara. Yes. Oh, pinabaya yes. Yes! O dala ang atong daghan nga sagol. Yes! Sagol niya pa yes. O sagol ang pagdaghan kay monggos. Tapos si polio. Ringol kay yes, yes! Yes! Ringol kay Oh my God! Nasa mo kayo magluto sa ako! Goodbye! Tomorrow morning! Mga gaon, mag-cooking na ta ato na yitakang! Ang tiktik ka ni mga gaon, ang munggos, isa ko atong gata sa karne. Kaya para lami kayo. Pero dali pag yung bulata mga gaon, butang ag suka. Ang naong. Kakitaan nun. Paka. Dagkag dugay. Malagi. Dagkag desisyon. No. Ako tutong bigtusan na matang kilo. Natakay. O nga mga agaw. Nagpirsi ko yung karo. Sa ato na tanang. Okay na ba? Ayaw niya na. Ang sunod, mari-mari, lolo ng ato, mga vegetables. Yan na ang puso. Laing putahe. Ilunod. Ang sunod ato sa kayo pinali. Okay, tayo sa naol. Ang sunod, mari-mari, lolo ng espada o agam. Dahon. Dahon. Yan na. Dahon na. Unang ilunod. Ang sunod ato sa kayo pinali. Lapot. Sunod, mari-mari, lolo ng ripuryo. Poryo.
Repolyo! Sana all! Di na ang repolyo! Hog, sunod na ato si Mims Bacon ka dali! Hog, sunod Marimar! Ato na timpla! Dilo na ng brad timpla, Marimar! Kompleto! Ricardo! Hog, sunod na ato sa'yo! Kayan ka dali! Hog, sunod Marimar! Last but not least! Dilo na ng atong vitamins! Di na ang vitamin! Lunod na titik! Hog, sunod na atong matalawan kang Marimar kung okay na ba rin? Okay na na! Sabi na! Wow! Oh my God! Bubod na! Oh my God! Eting na! Kala ka tanan. Ana ra na kasayon. Tambok ba? Wag pa. Wow! Toppings. Pa. Pa. Bikin player na. Wow. Mana wala pang tinto sili? Ayun ako labi lamay at labuya. Mala undang bibi. Lama ka. Dah. Tagom-kom day ay. Di undang na ka? Raga. Tagom-kom day ay. Ini kita wak sirup ngamul. Hello. Hindi na bay. Oh my God! Lenig na! Wow! Grabe ginoon. Tabig sili oh. Wag giga pa undang oy. Kita ginoon no. Takita ko kumaon way tubo-tubo. Agtang nali tubo. Agtang resikil. Udah, ada wis sige ngamul. Gano'n.